Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, "Tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili ug gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niyag hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mga mata sa mga buta ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan." Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya o pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Ang tingog sa Ginoo ana ay babaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa lapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Harianon ang tingog sa Ginoo. Nagadalugdog ang Diyos sa himaya, ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo kalinaw ang iyang lungsod. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, "Karon na ilako na ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang minsay sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo.
Miadto siya sa tanang dapit, ug giayon niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Balanon tang santos nga ebanghelyo, palihog manindong.